Taga-asa day kamiga. Akong tubagon na nga pangutana guys. Kay daghan kayo kog mga nabasa nga comment sa akong mga post nga mangutana kung taga-asa day ko. Asa ko nagpuyo, taga-asa ko nga probinsya, asa ko dapit sa Mindanao. Sa ako nang tubagon. Para sa mga nangutana katong mga wala nakahibalo kung taga-asa ko na ako nagpuyo diri sa bukid. Kini nga bukid no, dili ni mao ang amo ang yuta, dili ni amo ang yuta di ari ning akong gipuy-an karon no, dili ni ako amo ang yuta. Ang amo ato pa jud dito sa ibabaw nga bahin kanang ubos na gyud sa pinakabuntod no. Ubos sa buntod habog pisaan mi no. Pisaan mi nami sa pisaan kanang hikon pa og isa ngadto sa duha ka oras. Ang hike gikan di ari basta hinay ka mo hike nga maabtan kag duha ka oras tapos sige pa jud kag pahulay and bakilid og kalasangan ang imuhang agian tapos naay mga tubig kanang suba no ingon ana dayon kung mangutana mo og asa dapit nga probinsya nani sa probinsya sa Zamboanga Sibugay diri sa Ginuman sakop sa Diplahan kinatumyang bahin sa Diplahan no katapusang barangay. So unta natubag na nako ang inyong mga pangutana sa katong mga nangutana og taga-asa ko, taga-asa day kamiga, asa ka nagpuyo. So mo to siya. Na ako sa Ginuman, Diplahan, Zamboanga, Sibugay sa ubos nga bahin sa buntod habog. Oh. Kini amo aning gipuy-an diri pero dili ni amo ang yuta. Ang among yuta gyud is tua dito sa ibabaw nga bahin. So that would be all. I hope natubag nako ang inyong mga pangutana guys. Bye bye. Shout out sa inyong tanan.